ug kalungsuran. Ang konsolasyon nakasinati usab og pagpanakop sa mga langyaw. Ug sa taliwala ni ining panghitabo, anaa ang panaghiusa, hugot nga pagtuo ug kaisog sa pagkamadaog. Maisugon ang dugo sa mga konsolasyonanon. Kini nagpabili naglatay kaugat sa mga katawhan hangtod karon. Kining maong bayanihong hiyas nagdala kanato kadto sa paganasod maadunay pagbati ug una-una nagawas. Kini ang sugilanon sa kadaugan nga nakabot gumikan sa pagpanlimbasog sa konsolasyon, ang sugilanon sa kaisog nga sulundon. Ania ang contingent number 42 gikan sa lungsod sa konsolasyon sa Rock Festival. konsolasyon, sarong sa konsolasyon. Kaagilot pagahandumon, sukad ni atong panahon. Ang saro kaabag sa katawhan, sa matang adlaw nagauban. Mahal, kay hindi alam natong tanan. Saro, isa ulog ang kalapusan.
konsolasyon. Sarap sa konsolasyon. Pasigarbo sa Subo 2024 is brought to you by the Cebu Provincial Government.